Nagkadako ug nagkalaom kuno ang pipila sa mga nakit ang sinkhole sa lungsod sa San Remigio. Ini ang report ni Nico Sereno. Di na makalahos ang sakyanan o gikordo na ang karsada sa gawa sa Hagnaya Integrated School tungod sa mitumaw nga sinkhole. Apan matod sa mga residente, sukad na hitabo ang linog Setyembre 30, mas midako og nagkalaom kuno ang maong bangag. Sa unahan sab ni ining purok, maaninaw ang daghang danyos sa komunidad. Sa usa ka bahin sa nagkadako nga liki, napasok na kining usa ka tricycle. Nana pa man sa porma ato ning inaction ni siya ginapa pag tong 6.0. Ya dayon ni grabe pa. Oh ning grabe. Kani pananglit kani sir ning dako ning kang ani. Oh ning dako. Si Richard nagtuo nga may sinkhole gawas sa iyang balay. Gamit kining taas nga PVC pipe, lapas pa sa tawo ang gitas-on, pero dihang gipasok niya sa kang-a sa kalsada. PVC nga 8 feet. Pagpasok na mo 14 naman gisuyop naman kalit ang PVC. Mo perti law man sir. Buto sa buto nga sinkhole gyud law man ni. Halo nang among sul sa balay. Samtang sa sud gyud mismo sa balay ni Noel Tabo-Tabo sa Hagnaya gihapon, may mitumaw nga sinkhole, maong wa na niya kini puy-i. Usa siya sa nahatagan og pwesto sa modular shelter o smart house. Naayod sa akong sala, sa akong hidanan, sa kwarto. Sinkhole gyud siya ang natumnan niya gyud. Oo. Oh, niya muna lagi dili na gyud mapuy-an. Mismo gay sa gawas, kuyawan man ta mo tunog. Kay ang yuta dagko nagigliki. Lawom gid ang mga sir. Lawom dili makita. So naay uban observations no, besides sa ang uban sinkholes nato, nagsige ang aftershock, magsige pud siya og kadako. Then apoy uban walang kadako, nagsige pud siya og kalalom. Gipabakwit sa LGU ang mga nanimuyo duol sa mga sinkhole, mga danger zones nga sagad maoy giakomodar sa gipatukod nga Bayanihan Village. Manyo na sinkhole nato, covered court siguro pwede masud. Tambungo na sinkhole bisag bako siguro pwede nato masud dito. So ingon ana siya kadako. That's why na ang gibuhat karon na mo is cordon lang sa kay as per advice sa MGB dili pa siya pwede fillingan or any mga interventions niya as long as di pa gid mo undang ang tremors. Mga balay bitaw na mga sinkholes na mga kay cracks tungod sa biya gyud-yuta kay mga cracks agi sila mga balay tungod kay no build zones man, it's going to take us longer to relocate and build houses for them.